The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Hebrews 11:1. Anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Hebrews 11:6. If any of you lacks wisdom, he should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to him. But when he asks, he must believe and not doubt, because he who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. James 1:5-6. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Colossians 2:6-7. For it is by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Ephesians 2:8-9. You are all sons of God through faith in Christ Jesus. Galatians 3:26. But as for you, continue in what you have learned and have become convinced of, because you know those from whom you learned it, and how from infancy you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. 2 Timothy 3:14-15. Be on your guard, stand firm in the faith, be men of courage, be strong. 1 Corinthians 16:13. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung nanapa pa kita mga sala diha sa atong kalag, kini kung dili nato isugid ngadto sa Dios, mahimo lamang kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, which we call in English the recovery technique or the rebound technique. Kini sa pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human mo buhata ka na, ikaw kay mapuna naman ka sa Espiritu Santo, anak ka na pakigambitay sa Dios, o nga ikaw andam na sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo higala, ako ngang tawgo higala, kay di ka pa man ako igsuon, hangtod nga ikaw maluwas. Gikinahanglan ang imong paggamit sa Acts 16:31 nga nagaingon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Kay ang imong yatubang nga isyu dili man ang imong pagsugid, kundi ang imong gamit niya ng imong kabubuton, your free will, and make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Aron ikaw kasud sa plano sa Dios, ug nga ikaw maluwas
o ang mga benepisyo sa kaluwasan imong maangkon. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Humaning buhata ka na, ikaw magkasalmon no, sab. Nini nga itong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again nga imo kaming gidala nining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong nga mao kini ang process nga diin kami makatubo espirituhanon ngadto sa pagkahamtong spiritual maturity. Salamat o Diyos kining niining grasya nga imong haandam o gitagana kanamo o Diyos. Dili kami takos niini. Grasya man kining nagalihok bisan pa man gani kining among kinabuhi nga imo pang gilugwayan hangtod ning higayuna kini timaylan. Ikaw buot ka pa nga tuman kami sa imong kaubuton ug nga kami makapahimulos gayud niini. Samtang niya pa kami niining dapit nga gidumala ni Satanas. Andama kami karon o Dios. Salamat nini nga mong Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry o salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan natong mga higala. Welcome na usab nini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios o ganiya pa man kita nagadupot nini nga atong pagtulunan nga giuluhan og how can we become winners in this life and in the next. So, atong ipadayon ang atong pagtuon niini na ay mga punto sa doktrina nga atong pang pagatukion. Now, unas tanan, na ay mga pangutana, imong ginakalikayan, na nagyo mga utana. Where are believers and where are unbelievers who have died? Kaya atong tubagon kini. Hain naman kuno ang mga magtutuo o ang mga dili magtutuo nga nangamatay na. Okay, ang tubag. Unahon na itong mga magtutuo nga nangamatay are right now absent in the body, face to face with the Lord, uban sa ilang kinabuhing walay katapusan. Og karon atuan na sila magapuyo nagakinabuhi didto sa eternal bliss of heaven. Sumala sa gipasalig sa pulong sa Dios diha sa John 3:36. Unsay gisulti sa John 3:36? He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not have the Son does not have the eternal life, but the wrath of God abides on him. Ang wrath of God mao kana ang dili kay kapungot kun dili mao kana ang linaw sa kalayong gitawag sa kadaghanan og impyerno. Now, kining mga magtutuo nga nangamatay na as children of God by faith in Christ Jesus, kini sila nga nangamatay are actually very much alive. Iba ka ba? Buhi kayo kini sila with their interim body, taghuwat nga lawas, who are fellow citizens with the saints and are of God's household. Matud pa sa Ephesians chapter 2 verse 19b. Kini sila nagahuwat nga moabot, mudangat ang rapture of the church. Pagsakgaw sa simbahan, nga diin ang ilang interim body taghuwat nga lawas, pag-usbon kini, it will be changed to a resurrection body, lawas nga binanhaw. Okay? So on the other hand, sa laing bahin, ang mga dili magtutuo who have died right now are in torments. Torments o kasakitan. A warming up spot. Una pa kini sila itambog dito sa linaw sa kalayo. Oh, by the way,
ang torments taghuwat kini nga kalayo, temporary fire alang sa mga kalag sa mga dili magtutuo from all dispensations sa tanan nga mga kapanahunan. Luke 16:19 to 31. Na ay dili mayhap nga mga hintil of all past ages niya nangaging nga mga kapanahunan have by death gone into an estate of everlasting separation from God. Nahimulag sila kompleto, total yung pagkahimulag nila gikan sa Dios o kini nagahuwat sa adlaw sa pagkabanhaw sa ilang mga lawas. Kaya ang lawas may banhawon na ay cross reference na John 5:25 to 29 o gikan ka na sa maong torments unya adto na sa judgment seat of Christ. Not judgment seat. Judgment of the great white throne. Okay? So let me correct that. Nga dili wa man sila labot nining judgment seat of Christ kadto alang man sa mga magtotoo. Kini gikan sa kanang all ages kadto sila mga hintil have by death gone into an state of everlasting separation from God. Naghuwat lagi kini sa adlaw sa pagkabanhaw sa ilang mga lawas o sa paghukom nga adto himuwa sa great white throne judgment from which they pass to the lake of fire. Anto na sila sa linaw sa kalayo nga mao ka nagitawag og ikaduhang kamatayon matud pa sa Revelation chapter 20 verses 14 to 15. Kini an estate of consciousness which terminates never. Unong o maundang. Okay? So mo ka na ang pagpadayang nato, pagpatinaw kanimo, mahitungod niyan itong pangutana nga asa man ang mga magtotoo o mga di magtotoo nga nangamatay na. Okay? Lain sa mga pangutana. Can an unbeliever be saved after he dies? Maluwas pa kuno ang di magtotoo human siya mamatay. Kung mao manggaling, unsa man? How? Okay. Ani ang tubag. Ang usa ka di magtotoo, dili na maluwas human siya mamatay. Kung balikon, an unbeliever, dili magtotoo, dili na maluwas human kini siya mamatay. Kay nga naman, tungod, kay na kaabot naman siya sa gitawag nga his point of no return. Mao na ni dapit nga di na siya makabalik. Kay siya nakasala man sa salang dili na mapasaylo. He committed the unpardonable sin nga dili na mapasaylo now and for all eternity tungod sa iyang pagsalikway sa labihang kadakong gugma sa Dios alang kaniya pinaagis pagkamatay sa dili kasagaran o talagsaong anak sa Dios nga si Ginoong Hesukristo sa iyang pagkamatay dito sa cross. Mao nang adto sila didto kanang iyong point of no return tungod kay wala ginila dawata ang labihang kadakong gugma sa Dios. Christ is the only way to salvation. Siya lamang ang bugtong, ang gianan ngadto sa kaluwasan. Ug ang pagsalikway kaniya giingon og it dooms the unbeliever to eternal separation from God and eternal condemnation. Ngadto maganudnod kaniya ngadto sa hangtod na nga pagka hinukman, kondinado. John 3:36, John 3:16, Acts 16:31. Samtang ang dili magtotoo was still on earth, ang Dios mihatag kaniyang minilyon ka mga oportunidad
nga unta maluwas siya by just believing in Christ. Pinagi lamang sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Apan may gamit malagi siya siyang kabubuton not to busa. He is just a product of his decision. Basta, produkto ra gyud siya sa iyang gihimong desisyon. So, uway mabasol sa iyang pag-adto dito sa kanang linaw sa kalayo, adto siya mag-ago hangtod sa hangtod, wa na gyud nay pagkatapos. Now, ani ay laing pangutana, no? Nagkaana man namon kini og nagkadaiya kini mga pangutana. Ang pangutana niya sa English, was it absolutely necessary that Jesus Christ be born to a virgin? Can you explain? Okay, ano yung tubag? Tinood, it was absolutely necessary, kinahanglan gyud nga si Ginoong Hesukristo mataw nga birhen, to be born to a virgin. Una sa tanan, we are born facsimiles, facts of Adam after the fall. Atong kanang ambitan ang iyang original nga sala, na panunod na tong iyang original nga sala by real imputation, og ang iyang kanang kinaiyang makasasala by genetic transmission. Thus, atong napanunod ang iyang espiritualong kamantayon, ang iyang pagkahinukman. Apan ang Roma 5:14 nagaingon nga si Ginoong Hesukristo was born a facsimile or type of Adam after the fall. Si Adan gibuhat nga hingpit. He was created perfect. Si Ginoong Hesukristo was born perfect. Natawo si Ginoong Hesukristo nga hingpit. Why kanang sambog, without corruption. Wa siya kanang mamantsahi sa kinaiyang mga sasala. However, like all members, sama sa tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao, ang Birhen nga Maria, the mother of the humanity of Christ, ang inahan sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo, dili ang iyang pagkadiyos, ha? Ang Birhen kini si Maria, the mother of the humanity of Christ, was born spiritually dead. Patay spiritual naman po si Maria, kay napanunod man niya ang salang panulundo ni Adan. Nor was she in the most ludicrous blasphemy of all, na pagpasipala nga kuno siya ay inahan sa Dios. Dili na mahimo. Imposible ka na. Wa man na unsa masaysay sa pulong sa Dios. Eternal God had no mother. Di man ina. Dayo na nga Dios nanginahanglan og inahan, wala in town. Eternal God had no mother. He did not need a mother. Ngano? Wa man siya tinubdan, wa man siya origin. Si Maria, usa ka makasasala nga nanginahanglan og manluluwas sama na bisan kinsa. Dihan siya ang iyang lawas, giingon nga body of corruption, mantsahan gyapon. Ang iyang genes, ang iyang chromosomes nagadala niining kinaiyang makasasala gyapon, as do everyone's. Sama ka natong tanan, siya nakahimog mga sala. She committed many sins in her lifetime. But because fornication was definitely not among her sins, tinod nga siya birhen. Okay? Ang matag, usa ka tawo nga may himugso nining kalibutan na, kondinado, hinukma na, gikan sa iyang pagkatao, iyang paggawa sa tagawangkan siyang inahan, kondinado na siyang daan.
and many enter the world nga nagadala ni ining kinaiyang magasasala. Kasabot ka? So, sabtag yun ilha yun But as a woman, ingon nga babae, kadto si Maria, she could not transmit it to her progeny. Human matao si Ginoong Kristo, she bore at least 6 other children. Kadto si Maria, nanganak, pinaagi uban ni Jose, ang iyang bana, pinaagi sa normal na nga unsa procreation. Ana man kani si Mateo 13:55 ngadto 56. Ang tanan na tao nga patay spiritual, but not because of their mother's old sin nature. They received the old nature from their father. Ikan sa ilang amahan. Now, diha ni Maria, o dito ni Maria, as in all normal women, approximately once a month, makausa sa kabuan, kanang usa ka egg cell. That one egg cell was purified through meiosis. Ang meiosis, M-E-I-O-S-I-S, meiosis. Ang iyang kinay magkasasala, diha sa iyang lawas, in an immature reproductive cell had crossed over into polar bodies, ingon din leaving gipabilin ang mature ovum nga wa makontaminahi, uncontaminated. Sa laing pagkasulti, ang physical nga basihanan for the virgin birth anha can be found in any good biology textbook. Now, si Isias may kanang tagna nga virgin birth would be a sign. Usa kini katimailan, a miraculous event. Isaiah 7:14. Apan kadto si Maria dili mo milagro. Mary was not the miracle. The miracle was that ang Dios Espiritu Santo may kanang sangkap og kawhaan og tulo nga hingpit nga mga chromosomes to fertilize her normal pure ovum. Nasunda kon niya. So siya nanamkon apart from the contamination carried nga gidala sa male sperm. Okay? Ang iyang pagkamablos was therefore a virgin pregnancy. Parthenogenesis ug ang blastocyst, embryo ug fetus nga naugmad within her kadto total gyud nga walay corruption of Adam's sinful trend, wala. Ang iyang virgin pregnancy therefore mao'y tinuod yung isyu. The miraculous work sa Holy Spirit mao kana ang tinuod nga impasiya sa pagpanamkon, sa pagsamkon ni Maria kang Ginoong Kristo. Even though virginity was her actual status, tinuod man, ang Diyos wa mo agad kang Maria, nga din not depend on Mary. Ang pagkatao ni Ginoong Kristo was unique. Dili kasagaran. Na tao siya both spiritually and physically alive. Nagkasabot ka ba ito? Si Ginoong Kristo was the only free man nga misod ni ining kalibutan nga gidumang Satanas, sira. Okay? The only free man, gawas nun nga tao, ever to enter Satan's world. He was not imputed. Wa man siya takde o hatagig original nga sala ni Adan. Wa siya kinaiya magasasala, wa siya makabuhat og bisag gamay nga sala, personal nga sala.
Siya mao ang gitawag og uniquely born Son of God. He was the God-man, Diyos tao, nga gitawag diha sa doctrinal terminology o hypostatic union. Siya matinumanon ngadto sa iyang amahan, even unto the point of death, the death on the cross. Nanas Lucas 22:42. Now, niya na po ilaing pangutana. Palihog ko no hulagway o pagpadayag the significance of Christ's spiritual death on the cross. Okay. Ato kining tumagon. Ang espirituhanong pagkamatay ni Ginoong Kristo, spiritual death, kadto paghukom alang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Samtang ang silot sa sala for man was spiritual death. Si Ginoong Kristo kinahanglan mo'y mubayad niining silot with his spiritual death. Salmo 22:2-3. Kadtong labihang pagkapait nga giantos ni Ginoong Kristo sa iyang espirituhanong kamatayon dito sa cross is amplified as Christ shrieking is followed by another cry, very likely one that others could not bear, could not hear, nga di way mausang makadungog. Samtang si Ginoong Jesucristo nagadawat sa tanang mga sala sa tibuok kalibutan, even though he was the high priest forever. Sunod kini sa pattern ni Melchizedek, ang iyang mga pagampo could not be heard. Dili madungog nga naman. Tungod kay he was taking your place and mine. Siyang mipuli sa atong dapit. He was providing salvation for you. Alang kanimo ug alang kanako. Separated from God. Nahimulag yun siya gikan sa Dios tungod sa atong sala. The human race was under the condemnation of spiritual death. Si Ginoong Kristo mo'y mipuli sa atong dapit. Ang dapit nga di nahimulag. Total yung paghimulag. So, siya mo'y mipuli sa atong dapit that he might bring us to God. Salmo 22:6. Laing pangutana, nga naman nga ang physical nga kamatayon na Ginoong Kristo misunod man sa espirituhanong kamatayon dito sa cross. Sa English pag why did Christ physical death follow his spiritual death on the cross? Tubag, ang physical nga kamatayon is not the penalty of sin. Dili ka tumoy silot sa sala. Si Adan namatay physically 930 years human siya makasala. Busa, ang physical nga kamatayon ni Ginoong Kristo was not the payment for sin. Dili. Physical death, resulta lang kini sa spiritual death. Musunod na kay resulta man lang. Thus, ang physical nga kamatayon ni Ginoong Kristo misunod sa espiritualong kamatayon dito sa cross. Roma 5:12, Salmo 22:6. Nilayang pangutana. Did Christ rise bodily from the grave? Mi kanang nabanhaw magyud siya gikan sa lubnganan ang tubag. Now, ano yung tubag? Ang greatest issue nga nasayran ning sa tibuok kalibutan mao kini. Did this Jesus who died on the cross rise from the dead? Daghang mangutanan ba? Na labi na itong mga skeptics. Now, the salvation of the human race depends on the answer. Ang pulong sa Dios
nagasitol gyud niini once and for all. Yes, He did. He died literally and physically. Luke 24:39. Ang iyang buhat dito sa cross was vindicated in the eyes of the Father tung gumikan sa iyang pagkabanhaw. Now, so, where is Christ now? And what is He doing? Si Ginoong Jesucristo atuan na sa langit, currently nagalingkod na siya sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. Sanglit kitang mga magtotoo nga nangaluwas na nadugtong o nahiusa naman kita sa nabanhaw o kanang glorified Christ as He is seated in the place of highest honor. Psalm 110:1, Hebrews 1:13, Hebrews 10:12. We share all that He is and has. Atong kanang ambitan ang tanan nga naa og unsa may anaa di ni Ginoong Jesucristo. We share His election, iyang pagkapili, Ephesians 1:4. We share His destiny, Romans 8:28-30, Ephesians 1:5. We share His sonship, ang iyang pagkaanak, Galatians 3:26, 2 Corinthians 6:18. We share His heirship, Romans 8:16-17. We share His priesthood, ang iyang sacerdote, Hebrews 10:10-14. We share His sanctification, 1 Corinthians 1:2 and 30. We share His royalty, 2 Peter 1:11. We share His righteousness, ang iyang pagkamatarong, 2 Corinthians 5:21. O we share His eternal life. Nag-aambit na kita sa iyang kinabuhing dayon, 1 Juan 5:11-12. Si Ginoong Jesucristo is interceding for us. Ampo alang kanato nga mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Samtang siya nagalingkod dito sa tuong kamot samahan, at the same time siya nagapuyo in the body of every believer in the world. See? Just imagine that unsa ang kahibulungan, kamabulukon nining iyang His Majesty. You see? So siya nagalingkod dito sa tuong kapot sa amahan, at the same time siya nagapuyo sa atong lawas. Sa lawas. Now, laing pangutana. Yan na sa laing pangutana. Will Christ return to this earth? If so, when? And for what purpose? Okay. Mubalik ba kuno si Ginoong Kristo ni ining kalibutan na o kung mubalik man unsa may tuyo? Okay. Tubag. Ang kalibutan nining atong gipuy-an karon, the present world, remains magpabilin kini nga mo'y kalibutang gidumala ni Satanas hangtod sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo. Sa diha nga ang atong Ginoo iyan will depose. Okay? Ang lisod ng tamo binisaya usahay. Iyan ang tangtangon, pawaon. Iyan nagong sipaon na niya, pawaon na, will depose Satan. Si Ginoong Kristo mo balik din sa yuta right after the great tribulation, human sa kanang labihang grabe nga kasakitan, grabing panahon, and He is going to administer the baptism of fire, pagbautismo sa kalayo, ingon nga paghukom sa Dios ngadto sa mga di magtotoo, unbelievers. Matthew 3:11-12, Matthew 13:30 and 40, Matthew 25:41, Luke 3:16-17. Si Ginoong Jesucristo will eradicate Babylon
kay kining Babylon is an apostate religion. Revelation 19 to 21. Oh, by the way, kining baptism of fire, mao kini ang paghukom sa tanan nga mga dili magtotoo sa tribulation period. At the second advent, niya tunong yun atol sa pagbalik ni Ginoong Kristo dinhi sa yuta, in which kini sila itangtang will be removed from the earth o ibutang kini in fire sa kalayo sud sa 1,000 ka mga tuig. They will be placed in fire for 1,000 years dito sa millennium. Unsa man ang millennium? Kini ang panahon nga diin si Ginoong Kristo na ang hari nining kalibutan na sud sa 1,000 ka mga tuig. O kini hangtod sa last judgment, kining pagbutang nila by being placed in fire. Kini mga unbelievers bang mga nasud sa tribulation. Another purpose, laing tuyo sa pagbalik ni Ginoong Kristo din sa yuta, human sa tribulation, is to establish iyan ang pahimutang ang iyang 1,000 ka literal nga mga tuig sa millennium nga diin he will personally reign only with believers. Excuse me. Mga magtotoo lamang ang anaa niyaning panahon na. Okay? Okay. Dinhi lang una kita kutob ug atong kining padayon ugma o ayo sipyat sa pagsubay nini. Mga pangutana kini karon nga atong pagatubagon. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo. Nini nga among pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.